Christmas, Disyembre 25. Naay mga sikta wala mag-celebrate og Christmas tungod kay ang Christmas pagano ang background. Ug ang birthday ni Jesus wala nasulat sa Biblia. Alang sa kasayuran sa tanan, ang pagkatao sa tong Ginoo naa sa Biblia, bisan wala maghisgot sa adlaw og pitsa. Sa Biblia naay pagsaulog sa birthday. Atong basahon ang Henesis Kapitulo 40, versikulo 20, giingon, sa pagka-ikatulong adlaw, nga mao'y pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Paraon, nagbangkiti sila alang sa tanan niyang opisyal. Gitawag niya ang iyang tigtagay sa bino, o ang pangulo sa panadiro, ngadto sa tubangan sa iyang mga opisyalis. Dinhi atong nasayran, nga diha sa Biblia, anay pagsaulog sa adlaw na tawhan. Marcos Kapitulo 6, versikulo 21, sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias, sumad kadto sa adlaw na tawhan ni Herodes, nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan, o sa mga inilang tao sa Galilea. Dinhi atong nasayran, nga si Haring Herodes, nagsaulog siyang adlaw nga natawhan. Busa ka ng pagsaulog di ay sa adlaw nga natawhan, ana ka na si Biblia. Og walay ebidensya nga si Jesus nagdumili sa pagsaulog sa birthday. Atong nasayran nga ang mga anghel sa kalangitan og ang mga magbalantay sa karnero nagsaulog sa pagkatao sa tong Ginoo. Tungod balang kay ang pitsa wala hisguti sa Biblia nga di na ta magsaulog sa birthday sa atong Ginoo. Bisan gani ang kadaghanan sa mga protestante nga naadik sa Bible alone theory ni Luther, nagsaulog sa Christmas. Sa mga anti-Catholics, gihimo nila nga dakong isyu ang mga practices sa Christmas nga parihas sa mga paganong kustumbre sama sa Christmas tree, kandila, Disyembre 25, pagbinayloay og mga regalo og uban pa. Pero wala nila nabantay nga ang tanang Kristiyanos nga practices nga nasulat sa Biblia adunay parehas nga problema. Kini nga practices naa na sa paganong kalibutan. Pananglitan ang bunyag nga immersion o pagtusmaw para sa kapasayloan sa mga sala na nakaniadto pa sa karaang kustumbre sa karaang Hindu religion. Nagtuo sila nga ang pagtusmaw o ang immersion sa suba sa Ganges maglimpyo sa ilang kasalanan. Tun kay naaning pagtusmaw sa tubig sa Hindu religion, nahimo na ba karon ang bunyag nga pagano? Ang mga pagano nga nagsimba silang Diyos-Diyos, pinaduko ang ilang ulo, bot ba ipasabot nga ang mga Kristiyanos dili magduko silang pag-ampo sa ilang Diyos? Bisan gani ang pulo nga Biblia, gigamit kini nga pangalan sa ilang libro nga nagsulat may tunga silang Greek God. Balik ta sa Christmas nga kun ana ay mga elemento nga naay pagkaparihas sa paganong kultura, wala kini nakapahimo sa Christmas nga paggano nga selebrasyon tungod kay ang meaning sa Christmas mao man ang Christ o ang Mass o Misa ni Kristo. Usa sa mga rason nga gisaulog ang Christmas sa Disyembre 25 aron pag-convert sa mga pagano ngadto sa Kristyanismo. Ang mga pagano nagsaulog sa birthday sa ilang sun god o Diyos sa adlaw sa Disyembre 25. Ang mga Kristiyanos madasigong nagsangyaw nga ang tinuod nga Diyos dili ang sun god sa mga pagano kundi si Jesus nga mao ang Son of Righteousness. Atong basahon ang Malakias Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 3. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, mabot ang adlaw nga ang tanang mapahitas-on og dautan sunugon sama sa dagami. Niadto unyang adlaw mga sunog sila og walay mahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong pagkamatarong musubang sa mga adlaw, mag-ayo sa balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga maglukso-lukso sama sa nating baka nga gipagawa sa turil. Mabuntog ninyo ang mga dautan og may sama sila sa abog og tumban ninyo sa adlaw nga buhaton ko kini. Busa mga kigsunan,
sa atong gibasa, giingon, ang akong pagkamatarong musubang sama sa adlaw og mag-ayos sa balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga maglukso-lukso, mabuntog ninyo ang mga dautan. Busa, ang mga unang Krisyanos, ilang gipili ang Disyembre 25 aron sa pag-convert mismo sa mga pagano. Gimantala nga ang tinuod nga Dios dili katong Son God sa mga pagano, kundi ang Son of Righteousness nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og tuod man ang mga pagano na converter ngadto sa Kristyanismo. Og mao kana ang giingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Og tuod man nadaog ang dautan pinaagi sa maayo, nga mao ang pagka-convert sa mga pagano ngadto sa Kristyanismo. Busa kinahanglan nga maglipay og magmaya kita kay na-convert ang mga pagano ngadto sa Kristyanismo og midaog si Kristo. Busa ang tan-aw day dinhi ang conversion sa katawhan. Din ang mga tao nakila kung kinsa si Kristo sa ilang kinabuhi. Gawas nga gipili ang Disyembre 25 nga mao ang birthday sa atong Ginoo og mao kana ang hinungdan nga na-convert ang mga pagano ngadto sa Kristyanismo. Unsa pa may lain nga basihanan din atong gisaulog ang Christmas nga Disyembre 25. Mga kaigsunan, ang pagsaulog sa Christmas sa Disyembre 25 ana usab kana sa balaang kasulatan. Ang unang mga Kristiyanos nagpili sa Disyembre 25 nga mao ang pitsa sa Christmas o birthday sa atong Ginoo. Tungod kay ang mga Bible scholars nagpadayag nga adunay biblical evidence sa Disyembre 25 nga mao ang birthday sa atong Ginoo. Dito kita magsugod sa fiesta sa dedication of the temple. Sa kalendaryo sa mga Hudyo, nahulog kini sa mga September 18 hangtod 24. O din fiesta nga dedication of the temple, si Zacarias napili sa paghalad og insenso. Atong basahon ang Lucas kapitulo 1, bersikulo 5 hangtod 25. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Hudiya, may usa ka pari nga ginganlan og Zacarias, nga sakop sa parianong laray ni Abias. Elizabeth ang ngalan siyang asawa, nga sakop sa parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios og nagtuman pag-ayo sa tanang sugo sa balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Elizabeth, og siya og si Zacarias tigulang na kayo. Usa ka adlaw niya na, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari atubangan sa Dios, diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa laran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nag-ampo ang panon sa mga tao didto sa gawa sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya, nagtindog ang anghel sa tuo sa laran, din gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth moanak og lalaki. Nganli siyag Juan. Inikataw niya, magmaya ka og maglipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gad siya moinom og bino o isog na ilimnon. Sukad siyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, o daghang mga tao sa Israel, dadun niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo, og makabaton siya Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga mga amahan og mga anak magkauli. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, og ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon kuman pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako og tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios, nga mo'y nagpadala kanako aron pagsulti
og pagtaho kanimo nining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon, og tuon kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Nining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita sa pananawon sulod sa templo. Og tuod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos siyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Elizabeth, og wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Mingon si Elizabeth, karon mitabang nagid kanako ang Ginoo nining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Dinhi sa atong gibasa makigsunan, giingon, unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya, nagtindog ang anghel sa tuo sa laran, din gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog og nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth moanak og lalaki nganli siyag Juan. Kining pagpakita di ay ni Anghel Gabriel kang Zacarias, nahitabo kini sa fiesta sa dedication of the temple nga sa kalendaryo sa mga Hebrew, kini gisaulog sa September 18 ngadto sa 24. Og dinhi sa pagpahibalo sa Anghel Gabriel ngadto kang Zacarias nga iyang asawa nga si Elizabeth magsabak bisan kung tigulang na kayo, dinhi nagasugod atong kwintada sa pagsabak ni Elizabeth. Pagkahuman sa 6 ka bulan, si Anghel Gabriel mipakita usab ngadto kang Birhen Maria aron sa pagpahibalo nga sa gipili nga mahimong inahan sa atong manunubos. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 38. Sa ika-6 na kabulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May minsay siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe sa anghel, og nagpalandong siya kung unsay kalugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimot-an ka sa Dios, magmabdos ka og manak og lalaki og nganlan mo sa Jesus. Mahimo siyang inila og tagon siya nga anak sa Dios, maghimo kaniyang hari og mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, og dili gid matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon ng pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod nini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Gingon nga dili na siya mo anak, apan karon ika-6 na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, og mibiya ang anghel kaniya. Dinhi sa atong gibasa giingon, sa ika-6 ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May minsay siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David, Maria ang ngalan sa babae. Dinhi sa atong teksto atong nasayran di ay nga gikan natong September 24 nga si Anghel Gabriel nagpakita kang Zacarias o giingnan nga iyang asawa nga si Elizabeth magsabak bisag kung tigulang na. Kung atong kwintahon kana ang ika-6 ka bulan mao ang Marso 24. Busa ang Feast of Annunciation o ang fiesta sa pagpahiblo kang Birhen Maria, nahulog kini ngadto sa Marso 24.
So sa Marso 24, unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth. Nan kay unom na kabulan iyang pagmabdos, dugangan nato og 3 kabulan aron makumplito ang 9 kabulan ug mao kana ang pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 1, versikulo 57 hangtod sa 66. Miabot ang panahon nga si Elizabeth manganak na og nanganak sa lalaki, nakadungog ang iyang mga silingan og mga parenti nga maayo gid ang Ginoo kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan sa Zacarias ang ngalan sa amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala ka may parenti nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Nanghadlok ang mga silingan og may kaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Na malandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Kining atong Ebanghelyo nga gibasa, naghisgot kini sa pagkatao ni Juan Bautista. Santo pa, ang ika-unom na kabulan, gikan natong September 24, mao ang Marso 24. O sa Marso 24, unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth kang San Juan. Busa dugangan nato og 3, nga mao ang pagkatao ni Juan Bautista o kini ang pagkatao di ay mahulog kini ngadto sa Hunyo 24. Og makana nga atong gisaulog ang San Juan. Kini atong pagsulog sa pagkatao ni San Juan nahulog kana sa Hunyo 24. So pagkatao di ay ni San Juan, si Birhen Maria 3 na kabulan ang iyang pagsaba kang Hesus. So gikan natong Marso 24 hangtod sa Hunyo 24, 3 na kabulan ang pagsabak ni Maria kang Hesus. Busa atong dugangan og 6 kabulan, mamakana ang kadugayon sa pagsabak sa usa ka inahan sa iyang anak. So gikan sa Hunyo 24, dugangan nato kanag 6 kabulan o kana musangko sa Disyembre 24. Sumala sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 11, giingon, kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Unsay giingon dinhi, kay karong gabi una. Ang adlaw manggod sa mga Hudiyo, nagasugod ka na pagsalop sa adlaw, sa to pa mga alas 6 sa gabi, para kanila mao kana ang sinugdanan sa adlaw. Munang miyong kita nga, nataw si Kristo sa Disyembre 24, o kay gabi man, that is equivalent to December 25. Nganong atong gisaulog ang Christmas sa Disyembre 25, una, aron sa pag-convert sa mga pagano ngadto sa Kristyanismo, nga ang tinod nga Dios dili katong Son God sa mga pagano, kundi ang Son of Righteousness nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og tungod niya na daghan kayo ang na-convert. Munang miong kita nga ang Disyembre 25 mao kana ang kadaugan sa atong Ginoo kay dinhi na-convert ang mga pagano ngadto sa Kristyanismo. Ikaduha, ang pagsaulog nato sa birthday sa atong Ginoo sa Disyembre 25 ana po di ay sa balaang kasulatan. Busa ang ato din pagsaulog pinasika di ay sa Biblia.